May gabi. Overnight. For today's video mga ma'am sir, himutag butanganan sa itong mga piso sa pato mga ma'am sir. Pito pas piso sa manok o piso sa pato na. Ya, mana popcorn. Ini. Wala. Kabantay pa rin mga kapil. May gabi. Overnight. Aray ko. Kapila ko. Today's video mga ma'am sir. Ayan mga ma'am sir. Andun si Roon. Stop ka mama. Ay. Uy, kalami ba niya magbutanganan? Papa, So, mga na itong update sa pato sa atong gitarbaho ganay ng buntag. Mga na siya, nabutang na. Nago. 16 kabok anak.